Sa unang pagbasa, gihisgutan ang the fall or ang pagkahulog sa kaputli sa unang tao or mga tao nga gibuhat sa Ginoo, nahulog sila ngadto sa kahugawan sa sala tungod sa lansis sa bitin. Kinsa man tong bitin? Kailan mo ato? Gisingan ato niya. Kinsay nga bitin? Ang yawa, si Satanas. Ang limpyo nga tao nga gihimos Ginoo, gihugaw-hugawan sa yawa, pinaagig sala. Nya unsa man ang salaa, gitawag na natog original sin. O gikan diha, mibaha ng salaa hangtod sa katapusas kalibutan, ang tanang tao mataptan gyud ana. Tingali matud pas atong ikaduhang pagbasa, kitang tanan nga gihimos Ginoo, diha naman tadaan sa iyang hunahuna. Hasta ang umaabot na katawhan nga himuon sa Ginoo, naa na nas hunahuna sa Ginoo. Mao bitang sala ginang maggamit anang pills, kanang contraceptives, labi na ginang abortion, ngano man kay kanang miturok nga bata diha sa taguangkan sa inahan, naa na sa hunahuna sa Ginoo. Sa ato pa, intentional. Sige, lingay mong tupad. Ing na wa pakamatao, gihuna-huna na kas Ginoo. Giing na wa pakamatao, gihuna-huna na kas Ginoo. Pero ang hunahuna sa Ginoo usahay supakon sa tao. Ngano man tintalon man ta yawa. Muna ang yawa mo ingon dayon sa magtiayon, tulo na nakabuk inyong anak, hunong na, palaygit na. O wa na, inyo na nang hunahuna. Nya kun punan din as Ginoo og laing tulo, imong supakon nga naa man toy plano ang Ginoo ato, intentional man na. Oh, di ba? Mao na pagbantay. Si Maria gibutang na sa daan sa planos Ginoo. Ningon ang Ginoo, hugaw naman ang tanang tao, maghimo na sad kog bag-ong tao na kanang limpyo inigsugod, pamasin nga ma-reverse ang maong fall kadtong maong pagkahulog sa sala. Maghimo kog tao nga hopefully dili unta mahulog sa sala. Hope lang to. Kaya nga naman ang plano sa Ginoo kinahanglan man uyunan sa tao. Without God, dili ta maluwas. Pero without our cooperation, masayang sad ang kaluwasan. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na ni tabang bakas pagluwas sa imong kaugalingon. Ing na ni tabang ka. Kay usahay ra ba, moingon ra ba dayon ta? Ada, ang Ginoo na lang gyud mahibaw pader. Pagbuot lang gyud Ginoo. Unsa ka imong paminaw, malangit ka. Ay pagbuot lang gyud Ginoo pader. Dili oy, kinahanglang magbuot sad ta nga maluwas, mukuyog ta sa plano sa kaluwasan. Muna si Eva og si Adan wa mukuyog, na failure sila sa pagkuyog sa kaluwasan. Partnership man gud ni ang kaluwasan, Ginoo ug tao. Dili pwede Ginoo lang. Matud pa ni San Agustin man siguro to, bugo-bugo sa kuaning mga kuang-kuan. Ingon si San Agustin mantingal ito, ang Ginoo nga naghimo kanato nga walay pagpananghid kanato, dili muluwas nato sa way pag-uyon nato. The God who created us without us will not save us without us.
Ano samot na Ginoo, na mo kasabot. Hiling niya ay man to pa rin kasabot ka ato. Binisaya man to in English. Wa gyud kasabot. Ang Ginoo nga naghimo nato nga wa mananghid nato, dili sad muluwas nato nga way pag-uyon nato. Di mamugos ba ang Ginoo? Di niya ipamugos ang iyang kaluwasan. Muna si Maria himo sa Ginoo nga putli, nga wa mahibaw si Maria nga putli di ay siya pagsinugdanan. Pero nagngandoy ang Ginoo nga one moment in the life of Mary muuyon siya sa kaluwasan. Ug mao na ni ang atong ebanghelyo. Giingna na siya sa Ginoo, magmabdos ka og Ginoo nga mao ang manluluwas. Miuyon bas Maria? Wa. Mayuhan ninyo. Unyag ingnon karos Ginoo, magmabdos ka. Nya ikadusi na magmabdos ka. Kay mao ni ang makaluwas. Muuyon ka dili. Ayaw na tudlo ang way bana. Nganong inyo man ang tudloon nga nagsige man nag dugay na kong niuyon, dugay na kong niuyon. Wa gyoy di uyon nako. Ay sagdain na lang sad nang wa pilias Ginoo nga maminyo. Ayaw na lang sad mo pamugos kay kamo ra ba sad no mamugos sa gyung maminyo. Gipili mo sa Ginoo nga dili mo manganak kay wa mo ibana, mamugos gyud nga manganak. Ang to na lang noon makaapil na lang ni usa. Unsay imong gikinahanglan day? Anak ra gyud father. Available ko. Ayaw pamugos kay plano nas Ginoo, mamugos man ka. Pero og naa say plano ang Ginoo nimo, ayaw sad supaka og paanakon gyud kas Ginoo, ayaw sad pagsupak. Mao na si Maria, igo ra siyang niingon, unsaon man pagkahimo ani nga wa man ko hilabtig laki. Virgin man ko. Ingon ng Ginoo, don't worry, ako na'y mag-igo ana. Ang Espiritu Santo mo imo pamabdos nimo. Nganli naghisos ha, kay manluluwas na. Balaan na. Ingon des Maria, mahitabo unta kanako. Be it done to me according to your word. Kanindot unta kitang tanan mo ingon mahitabo unta kanako ang imong pulong. No? Inig-ingos Ginoo palit og slat. Mahitabo unta kanako ang imong pulong. Palit dayon kag slat. Di ba? Ana ra man gud na. Pero mayon ka ayaw sa Lord kay ako maning ipalit og kuan, ako maning igasto kuan, ako pa man iparenovate among balay, papintalan pa man ako usab akong sakyanan, ako magpalit pa man kog bag-ong sakyanan. Ayaw lang sa Lord. Mayon ding Ginoo mabangga ka. Bago kay kag sakyanan pero nabangga ka. Yung Ginoo, luwas na itong Ginoo. Ito luwas o ni palit pa kag slat. Wa ta kakapalit anang motor ni mo karon. Nya kay wa man kakapalit og motor, di ta ka mabangga. Di ba? Ingon, Father ba, mamugos na gid sa iyang slat. Iya na gitang banggaon. Di wasa ta kay bao. Sige kag paayos imong balay, sige kag panindot sa imong kural sa imong balay, di gyud ka mo palit og slat, di gani ka mo tabang sa imong silingan nga porting lisura nga mao man ay sugo sa Ginoo nato, generic man nga sugo, love your neighbor as yourself. Paglinog, hugno inyong balay, porting lataan nimo. May patong inyong silingan nga tarpulin ra mo igi kanang giatop pagkahugno agiwakli lang sa ang imo siminto man no niya 2-story pa gyud pagkahugno apis sato imong silingan banday-banday lag kawayan pagkahugno agiwakli lang nigawa sa maron uy akong silingan nahugno na sus patay ka niya. Importante mura naman nagsige na tagpanonglo ani ay pero mura biya sag tinuod
Muna kaning namalit na tog slot, siguro na gining dili mapobre. Mahimo na gini silang mga abunda nga mga tao, no? Salamat kayo ang atong SBF DAG, ang atong halin niabot nag 2,293 pero naapay 57,707 ka slots nga available, tag 500 ra ni per slot para nis atong kumbinto. Nya ang ato sang sitiyo para atong ipaayos mga balay nga mga gubaon kadtong 140 nya sige naman tarog evaluate napagidaghang nang apply mahapit na sad moabot og 100 nambot hindi na nato tingin makaya pero sige lang ato lang ganang dawat-dawaton. Niabot na sang atong halin sa sitiyo og 54,270, 9,730 na lang yun ang nahibilin. Yes, pakpak. Kotobra ni karong December 25, pero nagtuo ko din na ni kaabot og December 25. Sus na pag-initext na ko, padir, ayaw na lang kung naghununga ang imong sitiyo, aron maayo na tanang balay. Gisayunan lang sa din siya ay, pero may magbuot mo angongon ko ni ay ayuhan na sana ninyong balay yung silingan magsalig raman sad muna ako sige baligyag si Tiyo nga pero tinaraba taong lataa aning akong naong aning slot pero proud baya ko proud ko ngaginganlan ako rog father slot di ba og baon ni pagbuot sa Ginoo matuman dinay kanako sumala pagbuot sagdi lang nganli lang kunyog father slot daghan man sad nga mga tao nga nalipay di ba bahala nag ako maoy mabati basta malipay ang mga bati di ba bahala nag ako maoy mahugno basta matukod ang mga balay nga nangagusbat di ba nya ang ato sang kuan is ang atong DSAP katong tag 500,000 na apay available nga 23 ka slots pero ang atong investment nga na-remit na out of 147 niabot nag 135 ka slots 12 slots pa ang wapa ma-remit nga gi-pledge nato ako ning gihisgutan tungod kay pulos gyud ni maghatag og kaayuhan sa atong simbahan nakaron unsa may nahitabo sa dihang si Maria limpyo sa sinugdanan si Maria mipabaha og kalimpyo ngadto sa kalibutan gitawag nato kini og kaluwasan kinsa man ang mitubod gikan ni Maria aron mahimong kaluwasan si Jesus mao ang buhing tubig nga naglimpyo sa atong kinabuhi. Giunsa man ni Jesus pagpadayon nga ang kalimpyo mubaha sa atong kinabuhi pinaagi sa tubag katikista. Sus Ginoo ko man. Unsa may inyong gitudlo sa eskwela? Ang kalimpyo nga nagsugod ni Maria nga mi reverse sa sala mibaha pinaagi ni Jesus tungod ni anang 7 sacraments. Ang sakramento maoy naglimpyo nato ug maura gyud makalimpyo nato gikan sa sala. Human natog dawat sa sakramento suportahan sad na sa mga sacramentals. Mo nang dili pwedeng magsige tag gamit og sacramentals nga wa kay sakramento. Kay ang sacramentals dili makapapas sa sala, ang sakramento ra gyud. Mo nang dunay moingon ako dinhi Pader, pwede imo ming blessingan kay nagpa-civil married man mi. Later na lang mi mag-church, kinaana ba? Mag-church. Nako dili ko mo blessing ninyo kay kining inyong kasal sa huwis o kining akong blessing ninyo dili ni makawagtang sa sala nga adultery nga mitapot ninyo karon tungod aning inyong pag-sex bisag way sakramento. Pagpakasal mo
aron mapapas ang sala sa adultery, muipikto na ang blessing. Kining atong simbahan, limpyo, hugaw. Kinsay nang labay na. Limpyo ni. Pero ugwap ani ginindot pag-install ang atong mga tiles, ang atong granite, ugwap ana ginindot paghimo ka ng mga bangko, unsa may atong limpyuhan. Di ba? So ang pagtaod aning tiles o kanang mga bangko mo na equivalent sa sakrament. Ang kanang paglimpyo nato matag adlaw mauna ang sakramental. Pero kung kanang atong bangko diha gansal-gansalon kay na wa na tarong agpintal, bisag unsaon nimong trapo hugaw lang gyapon nagnaong. Kung kining atong mga granite nangasamad ni sa grinder, bisag unsaon pa natog map, pabilin gid na siyang bati tan-awon. Di ba? Mao na pakasal usa, una pa-blessing. Nasay magdagbata dinhi, Pader, blessing akong bata. Ngano man amo ning ibiyahe. Pila naman na kabuan? 3 kabuan. Ayan. Nabunyagan na wap Pader. Kay naghuwat pa mis akong bana nga mouli to amas abroad. Nako pabunyagi na dili ko na blessingan kay ang gikinahanglan anang bataa ang pagpapas sa sala nga panulundon. Ang akong blessing dili ni makawagtang sa iyang original sin. Ang bunyag mo'y makapawagtang. Kung mabangga mo ron dito sa unahan, mamatay ng imong bata, tulubago na nimo, nganong wa na nimo palimpyuhi. Muna sa atong simbahan, balaod sa simbahan, ang bata bunyagan gyudayon as soon as possible after birth, aron mapapas dayon ang sala nga panulundon nga maoy nagtapot didto ni Adan og ni Eva nga gi-reverse na ni Mother Mary. Ayaw dugay-dugaya ang imong anak nga mag-antos anang original sin. Tagaig sakramento. Na si daghang magpa-blessing sa balay, daghan kaayong mga kaninyang among altar, Father, blessingi kani among rebolto, kaning among crucifix, blessingi sa ni Father, sacramentals. Pero akong nahibawan, nag-live-in di ay, nagpuyo-puyo ra di ay, wa di ay kasal. Oy, gapakauwaw lamos Ginoo. Makawagtang nas inyong sala kanang naadihang mga sacramentals nga atong blessingan, dili ang kasal ninyo. Diha pagi akong giblisingan nga pag ingon ako imo ning balayday kay 2 story perting dakua unya napag duha ka buok SUV nga nagparking. Nya tan-aw nako siyang naong di man kay siya dato og naong hasta sa tong iyang kuan ako imo ning balay ni to ang luha mabdos man siya to ang luha siya kabit ra ko Pader nako ha unya siya gihimuan kog balay sa akong kanirong kabit kay uno mami kabuok iyang kabit nya wa man siya anak sa iyang asawa nya kanang nangita siya og anak nga lalaki katong 5 niyang kabit nanganak naman to mga babae man unya ako Father kay laki maning ako mo nang iya kong gipalit gihimuan aning nindot nga kaning balay gipalitan siya ba dito sa subdivision nindot nga unit akong giblisingan ako day kaluoy nimo siya Pader hapit mi way ikapalit og kutsara labaw na gyud sa kutsaraon hapit mi perti ginamong pobrihan na ako ni mga ginikanan karon Pader hayahay nami na napay balay napay sakyanan sakto pas kaon musabot ra gyung Ginoo nako Father nako ikaw ra gyud wa kasabot sa Ginoo ang Ginoo mo sabot gina nimo ikaw ra gyud wa kasabot nga mas ngilngig ang epekto sa sala magunsa magdindot ang imong gikaon pero ang imong kalag giuhaw sa Ginoo nga imong Dios magunsa maglig-on ang imong lawas tungod anang imong mga gikaon ug kanindot sa imong gisakyan apan ang imong kalag nagkapakapa sa lapok sa sala nagiyatak-yatakan sa mga tiil ni Satanas. Nindog na ta.